Tubungan, Aklan, Tapo City. Oh, good morning. Oh, panaw na ang first batch. Diyan na ang Guimaras. Good morning, Nay. Expert siya, oh, expert. Good. Tara na. Oh, diba? Iba pa noon. Tinluan ta naman. Gamay. Ayan, tinluan na.
Biko, day off mo? Ano mahimo kung sa mission dito? Ay, mayad. Very good, very good. Mayad. Mayad kay Jack, ha? Aray. Ay, sorry, sabaw. Ay, pati. Ay, ay, pasabaw. Oo. Close na. Tubig, no? May ara bala kami. Mangkutong ko nga to si Darling. Daw may